Gibalik na ang aga sa tubig sa usang subdivision sa Barangay Tigato, Davao City. Human nga gireklamo sa mga residente ang paghunong kuno sa Homeowners Association sa supply sa tubig sa ilang lugar. Ani ang report ni John D. Estaba. Sukad ni atong Biyernes, September 10, wala na'y supply sa tubig sa Deca Homes Esperanza sa Barangay Tigato sa Davao City. Kini si Manilin, nagdaginot na sa paggamit sa tubig, kay dako na ang ilahang gasto. Dili mubo sa 100 pesos ang magasto sa usa ka adlaw. Aron doon na sila'y pangligo, pangluto ug panginom. Ang kaning niligo, isalod lang mo sa planggana kay nagumanyag ligo, mo man po damong gamiton para mali CR. Ang uban, bipalit na og dugang mga balde aron mapunduhan og tubig. Mugas tumitag 100 plus. So karon additional kay mangita pagud mig paraan nga makapundo mi og tubig. So sa amo ang part, doble ang gasto. Nawala ang supply sa tubig sa lugar. Kay dihang gipahunong sa LGU ang operasyon sa Homeowners Association niadtong September 10 tungod walay permit, giundang sab kuno nila ang pag-supply sa tubig. Ang closure order gipatuman human mireklamo ang pipila ka residente batok sa asosasyon tungod sa issue sa illegal nga pagbaligya sa tubig. Gusto lang unta daw nila nga mabalik sa developer ang pagdumala sa tubig ug dili na ang asosasyon. Kasi from the very beginning, ang liability and responsible sa amo ang tubig diri isang developer itself. Hinuon pagka September 13, gibalik na ang agas sa tubig. Sumala sa mga opisyales sa Homeowners Association nga ilahan na ginaproseso ang ilahang business permit aron mamahimong legal ang ilahang operasyon. Ug ilahang gipasalig nga samtang ilahang ginalihok ang ilahang mga dokumento, magpadayon ang agas sa tubig dinhi sa ilang subdivision. So basin if ever man good ma'am na kanang i-on na mo ang mga well, basin mag another violation na pud mi ba kay wala mo ko nakabutang sa mo ang closure order na ing ato. Ang giingon lang stop operation. So it means pag stop operation, we think na kanang pag stop operation na siya, tanan jud siya ma'am. Duna usab sila'y hangyo sa mga homeowners. So I hope so na kita diri tanan sa Deca mag tinabangay dili ta maglibak kanay. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.